Lalaking nagbisikleta na angol human mabanggai sa taxi samtang line pop midaro sa usa ka prendahanan. Madin Sabang, Sugin Limi. Nag-ubo sa tunga sa crossing Natalio Bacalso Avenue ug Virama Avenue pasado alas 8 kagabi kining usa ka lalaki nga hangtod ning pagputo ning mga balita wa pa mailhi sa mga otoridad. Ang biktima sakay sa iyang bisikleta dihang nabanggaan sa taxi. Tungod sa kakusog sa impact, nabuak ang bumper ug windshield sa maong taxi ug helmet sa biktima human kini masablay sa maong sakyanan. Asoy sa driver na wa siya makabantay sa biktima kay nilabang kini bisan og go signal sa iyang linya. Ang investigador ay ato i-repair actual sa skate sa among buhaton. Makita man nato din na namo na traffic light. Oo. Posible yan ni tabok ani nga stop signal. Mao nag-abot ang silang duha. Ako kabantay kay go signal kita na go signal ka. Kay wa kay lain katapan nga kon ikaw ra day sa ba. Kay katong ba di hunong mo to katong street na uban. Murag ni area. Ya mi lahos. Maayong pagkalukot sa roll-up door ining usa ka ahensya sa Maydan Lorega San Miguel humandaruha sa line pump nga giguyod sa dekargang gipanag-iya sa Geo Construction nga nagbase sa dakbayan sa Talisay. Matod sa driver nga padung sila sa Ayala aron ihatod ang maong line pump sa gitukod nga building apan naputol ang lock nga gikawitan niini. Oh, siya. Siya gusto mo nga abi. Siya ka. Ito no ko ari. Siya. Tudo pa. Ano dia? Oh, po na. Mama yang lock na naputol mo lock. So sila ginagkuha na rin nagpagpila trabaho din ako. Madin Sabang, News 5. Numero 1 most wanted sa dakbayan sa Lapu-Lapu na sikop sa kapulisan dito sa dakbayan sa Panabo, Davao del Norte. Dinakpan ni himakak sa pasangil. Andrea Patenya, Sugid Limi. Kumansa na po katuig nga pagtago-tago, nadakpan na sa kapulisan ang giilang number 1 most wanted person sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga si Rixelu Amodia alias Gaygay. Nalutsan og warrant of arrest si Amodia og kasong murder ni Branch 53 Judge Benedicto Cobarde human kini gipasangin lang mipatay sa usa ka Edward Cañares niadtong Agosto 20 tuig 2003. Apan giingong nakasibat si Amodia mao nga mipagawas og 90,000 pesos ni reward money ang DILG alang sa mga makakita niini. Nasayran nga didto nagtago-tago sa Purok Seli, Barangay Gredo, Panabo City, Davao del Norte si Amodia ug nadakpan niadtong Disyembre 6 pinaagi sa tabang sa kapulisan sa Panabo. Natay mga information nga nadawat, so we check this with our sources, especially in Mindanao, and this is also part of our continuing campaign pagkandak og baghang investigation. Sa gipadang complaint letter sa asawa sa gipatay ni Amodia, gialigar niini nga gawa sa kaso murder, daghan pang kaso sa pagpanulis ug pagpamusil sa dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu ang giingong giatubang ni Amodia. Kaning nadakpan nato is also involved in robbing MR convenience store. Also he allegedly also shot a taxi driver. They also robbed a Japanese national. Miangko ng dinakpan nga taga Lapu-Lapu gid siya ug mibalhin sa Davao aron manarbaho didto apan giingong way kamatuoran ang tanang pasangil batok kaniya. Dili natin ob. Nganong ikaw man ay nagitong buka sa second kanang. Ako ba lang ano ako na suspect. Andrea Patenya, News 5. Usa ka negosyante og manok sa barangay Inayawan gituli sa mga laking nagmotorsiklo ni atong Sabado. Dulan 2 ka milyon ka pesos ang nasakiyo. Leslie Caminade Visil, Sugin Limi. Dito man ang motor niya, dili man ko. Ako may ipuntarya dito ba na? Hindi matapuan na. Ya pagsimon na. Bak! Ano ba yan ang bak? Ano ba? Yan na alam mo ginawa ko? Gipaagi sa pagtagaw-taw ang gagulog kasuko ni Ruela Rosal. Kinsa na nagiya og ihawan, human masakiyo gikan kaniya ang di uminis 2 ka milyon ka pesos nga kwarta og sike. Pasado las 11 sa buntag ni atong Sabado, padung sa ihawan si Rosal uban sa iyang mga tawo sakay silang sakyanan aron Manueldo. Doon na lang unta silang ihawan, kalit lang nga adunay nibabag silang agianan nga nagmotorsiklo. Gingong nagtap-tap sa naong ang 2 ka tulisan nga adunay dalang armas. Nakuha gikan sa biktima ang iyang dakong itong nga bag. Diin dito gibutang ang iyang kwarta, seke, cellphone ug armas ni ining lisensyado.
Makailan, sigurado kasi ang motor din. Daan man ang iyang plate number. Pino ba? May na, ang lawas, Ryan. Gamay-gamay to gamay, ani, karatahat. Tuhon. Tuhon. Hindi kayo nakatulis, jacket. Suway panggigukod sa bana sa biktima ang maong mga lalaki sudso sa kauras gikan sa inayawan ngadto na sa Southwood Properties ug paingon sa dakbayan sa Talisay apan wa gyud maabti. Ang mga trabahante ni Rosal kinsa nagdumili sa paghatag silang mga ngan na trauma sa nahitabo kanila. Kuan na ako may driver ma'am. Pag kuan ay ni cover kuan ba sikat. Pag ana ri sikat nagtiyo na mo tungas karsada wala pinahimo. Das ba. Kali dito mga pagtabuhan hindi kuan niya. Makakuan ko makakuan dito na ako nga to. Wala disinti ka tao. Purma kayo. Leslie Caminade Vistil, News 5. Lalaking ex-convict nakuhaan og granada ug armas. Samtang 14 ka mga tao nga nalambigit sa illegal numbers game na sikop. Apan ang financier nga target sa mga papagronda, wa madakpi. Madinsabang sugidlimi. Natanggong sa Waterfront Police Detention Cell si Michael Villanueva, 21 anyos, nga taga MJ Cuenco Avenue sa Barangay Tejero. Nakadawat ang kapulisan og tawag ni atong Sabado sa gabi nga matod pa nagsigig itsa si Villanueva sa dala ining granada sul sa Doña Pepang Cemetery. Naatlan sa kapulisan sa maong samang si Villanueva ug nakuha sa iyang posisyon ang granada ug 38 revolver nga armas nga may 3 ka buhing bala. Wa mo angkon ang dinakpan nga iya ang maong ebidensya apan iyang gitug-an nga usa siya ka ex-convict human nakapatay ni atong tuig 2008. Baka daghan na ni pamusil doon nagtulo ni upat ka kaso sa pamusil kay background na ni high killer dito nang siya. Doon na sa ikuan nga involved ni police so niya yung main nga kaniyang pangmurta kaning pagka-high killer niya. Walang iba ang gibayaran sa akin. Anak na preso ka sa una o minor. Dan sir ba? Awan na bro sir, pero man dito sa Lolasan. Usang tong kasuha. Murte ka mo sir, kuan mo sir, ito lang mo to. Nakagawas ka Para matuloy ka sir, Marso. Gironda sa Regional Special Operations Group kon ARSOG ang giabangang balay sa gipasangin lang financier sa illegal numbers game niadtong Sabado sa gabi sa Barangay North Poblacion sa lungsod sa San Fernando. Naatlan sa mga operatiba sud sa maong panimay ang 14 ka mga tao diin siyam ini mga lalaki ug 5 ka babae. Sila mga residente sa Barangay North Poblacion, San Isidro ug Pitalo. Mga ebidensyang sama ining gambling paraphernalias ug kapin sa 24,000 pesos nga gituho ang halin. Nakadawat og impormasyon ang ARSOG bahin sa illegal gambling activities ni Cassius. Hinungdan ilahan ning gipanid-an. Wa madakpi ang nahisgutang financier. Kasamtang gibalo sa detention cell sa Cebu City Police Station 2 ang mga dinakpan. Palaw man ang investigasyon sa kapulisan aron masayran ang tinuod nga bansago ni Cassius aron ni apil sa pagpasaka og kasong illegal gambling sa 14 ka mga dinakpan. 3 days ago we have received reports that a certain Cassius was operating Suertres diya sa Kalubihan North Poblacion, San Fernando, Cebu. ARSOG ni-operate sa isa ka rented house lang ni Cassius. It's not his residence actually. It's only a rented house, an open rented house, and in plain view we had 14 personalities, all adults, operating this illegal gambling paraphernalia known as Madin Sabang, News 5. Di sa ulog karong adlaw ang kapistahan sa Immaculate Conception. Dungan niini panawagan ni Cebu Archbishop Jose Palma sa katawhan nga pahugtan pa ang pagtuo sa Ginoo. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Una, subo kayo ang natabo, no? Pero tungkol kay natuo man kita sa Dios, no? Then may our faith in God be the source of our strength.
Panawagan ni Cebu Archbishop Jose Palma ngadto sa mga tawo nga nagpakatap og bating istorya kalabot sa mahitabo sa nasod ug sa kalibutan nga unta mamahimo silang sensitibo sa ilang ipagawas labi na sa ubang tawo nga nakasinati og katalagman sama sa bagyo ug linog nga miigo sa Kabisayan. Gani gikwestiyon ni Palma ang nagpakatap sa mga walay kamatuorang istorya. Who are they, to sow fear, no? Wa makita og katungod nga magdala og mas labi pa nga kahadlok, no? Dugang pa sa arsobispo nga unta mahigmata na ang katawhan ug mosalig sa labaw makagagahom. Padayag pa niini nga nasayod siya kung unsa kapait ang nasinati karon sa mga biktima, mao nga angayang mas hugtan pa sa katawhan ang ilang pagtuog pagsalig. What we're saying is, we should not add more fear, to the already sad life of people, no? I think the virtue that we should promote is the virtue of hope. Ang atong pagsalig sa Diyos, atong pagtuo nga because He is with us, then we have nothing to fear. Kaganiyang buntag, gisaulog ni Palma ang misa alang sa kapistahan sa Immaculada Concepcion. With Mary, chosen to be the mother, we know that the Savior is coming in our midst. Leslie Caminado Vistillo, News 5. Mo kadto naglangkob sa atong mga balita sa Action Bisaya karong adlaw Lunes, Disyembre 9 tuig 2013. Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paggatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Action.